Wala giret ang babae nga gitambog sa kanal human gipatay sa iyang bayaw. Pulis nakulihan ug namatay samtang nag-training. Ginikanan budagop sa NBI aron ipasusi ang nahitabo. Pulis nga adik nadakpan nga nagsuyop og shabu sulod sa usa ka drug den. Lalaki nga miambak sa skywalk sa Lawaan Talisay ng hostage dito sa Mabolo. Sugod karong adlaw, opisyal nang gideklarar sa Pag-asa nga ting-uwan na. Apan dili angay mo kumpiyansa kay kadiyot ra. May hapon Sugbo Kabisayan, aniya na mga balita uban ang kanatibukang pwersa sa News 5 Cebu. Karong adlawng Martes, Petsa 23 sa buwan sa Hunyo, tuig 2015. Ako si Glenn Soco. Amo nang hatod ang mas sa iyong pagbalita, inubaran sa mas komprehensibong impormasyon. Ako si Georgia Herrera. Georgia, tinguan na gyud. Opisyal nang gideklarar sa Pag-asa karong adlaw. Apan magpahimangno sa mga buhatan, Glenn, nga kadyutra ang rainy season tungod sa nasinati nga weak El Nino. Andrea Patanya, sugin ni May. Expected afternoon o gabi wala natin wala, no? Formal nang gideklarar sa Pag-asa ang sinugdanan sa rainy season kunting uwan karong adlaw. Gipasabot ni Engineer Oscar Tabada sa Pag-asa Visayas nga delayed ilang declaration karong tuiga tungod sa weak El Nino. Sa normal nga mga tuig giinway El Nino, uwahing semana pa lang daan sa Mayo, magsugod na unta ang ting-uwan. Ug tungod sa weak El Nino karon, may pahimangno ang Pag-asa nga mubo ra kaayo ang rainy season nga masinati. Sa forecast nato ang month of June doon na kita uwan normally, no? Pero sa forecast nato with regards to the weak El Nino, atong gi-forecast nga by month of July up to padung dito sa December, below normal ang atong mga pangulan. Angay gyud matud pa nga pahimuslan ug maayo ang pipila ka nahabiling adlaw sa Hunyo nga makatilaw og pag-uwan. Matud di Tabada, karong hapon hangtod gabi ina magsugod ang moderate to heavy rains ug mulanat kini hangtod adlawng Lunes. Gipanglantawan nga ang adlawng Domingo maoy uwan nun ug labing kusog tibuok adlaw karong simanaha. Samtang padayong gi-monitor sa Pag-asa ang low pressure area sud sa Philippine Area of Responsibility karon ug duol sa Surigao. Gamay gihapon ang tsansa nga mahimo kining bagyo apan kung mo-develop gid kini ngadto sa usa ka tropical cyclone, ang Luzon area maoy labing maapektuhan niini kay nagsaka iyang direksyon gikan sa Mindanao. Naagi hapon pero makita nato sa ubang mga models nga nagpaduol siya dapit sa Luzon, eventually ma-dissipate siya, pero there's still a possibility nga mahimo siyang tropical cyclone. Kung mahimo siya tropical cyclone, sir, asa ka na particular? Ari siya maghatag nato og daghang uwan ari sa parte sa Luzon. Ingon man sa Kabisayan ug Bicol region, no? So it is moving mangod nato sa Luzon, pero ari na siya ma-develop somewhere in Mindanao. Samtang gipahibaw sa MCWD nga misaka na sab ang production sa ilang Haklupan water facility karon gikan sa 15,500 cubic meters per day kagahapon, miabot na kini og 17,500 cubic meters per day karong adlaw. Andrea Patenia, News 5. Gipangguba sa probe team sa Cebu City Hall ganihang buntag ang di mo menos 20 ka mga footbridges sa Mahiga Creek nga mo'y nagsilbing nagdugtong sa dakbayan sa Sugbog, Mandawi. Matod ni probe team head Raquel Arce nga wa pa nila giimplementar ang pagpangguba sa footbridges. Gipadala nila og notisya ang mga residente sa dapit. Gipasabot ni Arce nga ila kining gibungkag kay masangit nini ang mga basura nga maanod sa tubig baha ilabi na panahon sa ting-uwan. Ang kasapaan sa dakbayan sa Sugbo gikatakdang palawman ug limpyuhan. Way nahitabong demolition kaganina sa may Don Hill Garcia sa Barangay Capitol Site subay sa demolition order. Dunay mga residente nga voluntaryong miguba sa ilang mga panimay apan duna say nagmagahi sa paghawa. Jinky Rosit, sugin limi. Subay sa demolition order gikan sa RTC Branch 19 nga nagmando sa pagguba sa nahabiling mga istruktura sa luna nga giingong iyas sa pamilyang Quijada dinhi sa Maydan Don Hill Garcia, wide demolition nga nahitabo kaganiha. Gawas sa pagbunok sa kusog nga uwan nga mo'y nakapalangay sa demolition, na desisyonan sab sa nahabiling mga mulupyo nga voluntaryo na lang nilang gubon ang ilang mga Pinoyanan sama ni Jay Lini kansang bana halos 40 katuig nang nagpuyo sa lugar.
nami compromise agreement nagpabayad mi. So sa gibayaran mi nila nga enough to start na mo a new life. So wa mi nagkapakapa. So kung maguba man ang among bay, at least makatukod pa mig amo ang structure balik kung asa mi to. Apan kung dunay nagpabayad, doon nagihapoy pipila ang nagbagahi sa paghawa sa lugar, labi na kadtong mga mulupyo kansang mga Pinoyanan ang naami barog sa capital site public domain kun iya sa gobyerno. Sa mudawat o sa wani dawat, apilon man nila og kuan. Mahana man gikni kay dato daw kuno ang among kontra unsa ra mi ka pobre. Nasayran nga matag residente, gibayran sa pamilyang Quijada og tag 180,000 pesos. Apan sinang Linda, wa na lang midayon sa paghawa, human gitanyagan og bayad nga 80,000 pesos lang. Nga wala man na makapatiya nga ang uban lagi 180 lagi ngano nga kuha nga 80 raman. Kung nahinayon pa ang demolition, gikabalakan nga 160 ka mga pamilya ang mawadan unta sa ilang mga Pinoyanan karong adlaw. Jinky Rosit, News 5. Patay ang usa ka police training human makuryente taliwa sa ilang training sa kampo sa Regional Public Safety Company sa lungsod sa Sibonga. Gingong dunay nagbabag nga live wire sa ilang agianan o gipunit sa biktima. Lastly, kami namin Devistil, sugin nimi. Ilan nila yung branches ng kahoy. Nalaglag yung wire tapos naputol yung straw dito. Natinali. Live wire pala. Ining kilid sa kapilya nga nahimutang sa compound sa Regional Public Safety Battalion sa Barangay Bahay sa lungsod sa Sibonga. Nakuryentihan ang usa ka police officer kagahapon sa buntag. Giila ni RPSB Head Clifford Gayranod nga ang biktima mao si Police Officer 1 Christopher Ruiz Jr. Kinsa gidala pa sa South General Hospital apan nakabsan gid kini siyang kinabuhi. Ang namatay kabahin sa 169 ka mga bagong pulis. Nasayran nga kagahapon gibuksan ang ISO orientation course nga mahumansud sa usa ka semana. Lakip kini silang training isip mga bagong police officers. Giingong niagi ang mga trainees sa fish pond nga nahimutang likod sa kapilya ug nabantayan sa namatay nga pulis ang live wire nga nagbabag sa ilang agianan. Hinungdan nga iya kining gipunit. Orientation course dito tapos kasali yung CPO1 Ruiz tapos yung grupo nila dumaan dyan sa gilid ng chapel tapos nahawakan niya yung wire tapos accidentally nahawakan niya so live pala yun kasi nalaglag so nakurente siya so sa imbestigasyon nga ilang gihimo gawas sa live wire ang nakuptan basta ang police trainee subay sa ilang training. Gingong ang wire gikan sa kapilya og paingon sa Chusco nga dunay outlet nga mo'y saksakanan sa radyo sa mga gwardya sa kampo. Gihangyo ni Gayranod ang buhatan sa Regional Investigative and Detective Management Division ug ang National Police Commission nga ipaubos sila sa imbestigasyon aron masuta kung kinsa ang manubag sa hitabo. Yeah, I'm willing to be investigated also and in fact I requested the region to conduct separate investigation to include the NAPOLCOM para walay bias jud ba. And being the head of office, siyempre full responsibility ako doon. Nagdumili una sa pagpa-interview ang amahan sa namatay nga si retired police ug attorney Christopher Ruiz Sr. kay ila unang paabuton ang resulta sa investigasyon. Leslie Caminadi-Vistil, News 5. Pamilya sa namatay nga pulis modangup sa NBI alang sa pagsusi sa kamatayon niini samtang nagtraining sa Regional Public Safety Battalion. King Perez, sugin nimi. Gihaya sa St. Peter Chapel ang lawas ni Police Officer 1 Christopher Ruiz Jr. Human na kuryentehan sud sa Regional Public Safety Battalion dito sa Sibonga kagahapon samtang nagtraining alang sa Internal Security Operation Exercises. Mato di Regional Personnel and Human Resources Development Division Head Renato Dugan, makadawat og financial assistance ang pamilya sa namatay nga pulis. Apan ang pamilya midangup sa NBI 7 alang sa pag-imbestigar sa nahitabo. Matod samahan sa patay nga pulis na si retired police ug attorney Christopher Ruiz Sr. wa dayon sila pahibaw sa nahitabo sa iyang anak ug amigo na lang siyang anak ang nagpahibaw kanila. Kung maunay tinuod di patay mahimo. Also to correct whatever mistakes to avoid future incident. Ilan ang katumod no to have a separate investigation other than the PNP itself.
Nakadawat na sa progress report ang kadagkuan sa kapulisan sa gimong investigasyon. Matud sa Human Resource Head sa kapulisan nga ilang paminaw ng habig sa RPSB sa nahitabo ug misalikoy ang posibilidad nga biktima sa hazing si PO1 Ruiz. Di ta makaingon nga part na og hazing because according sa ilakon, this is part of the internal security operation exercises. King Perez, News 5. Construction worker nga giingong nagumon sa ginadiling drugas, suway nga nagpakamatay pinaagi sa pag-ambak sa skywalk sa dakbayan sa Talisay. Apan ganiyang kadlawon, nang hostage kini sa iyang mga kauban sud sa construction site sa Barangay Mabolo sa dakbayan sa Sugbo. Ryan Sorote, Suginlimi. Sakit sa lawas ang naangkon ining construction worker nga si Renante Amorado. Diyang suway kining nagpakamatay pinaagi sa pag-ambak sa skywalk sa may National Highway sa Barangay Lawan 1 sa dakbayan sa Talisay pasado alas 3 kagahapon sa hapon. Imbes nga mo diretso sa konkretong karsada, nasao kini sa miaging sakyanan o gida sa barangay hall sa mga taong nakakita sa hitabo. Anay, babaw. Anya? Diha pag-ambak niya diha laom. Nasablay sa auto. Pag sablay sa auto, ni hunong ang auto diya sa tubangan. Abi na ako namatagan kay dugay man ni bangon. Pero nakuyapan ito siya. Matod sa iyang igagaw, gitawagan siya sa kauban ni Amorado og di pahibaw nga nagsalimuang kini kay giingong dunay mo patay kaniya mo nga milakaw kini. Gani siya mismo ang gipasanginan nga ipasalbid siya mo nga mibiya kaniya hangtod nga naabot sa skywalk. Matod ni Amorado nga nahimo niyang ingon tungod sa kadaghang problema nga iyang gisukubang sama sa nitabo sa iyang pamilya. Buwan ato, wala nakaabot sa ibabaw ihara sa Lawaan Kutob. Pag-abot sa Lawaan, muna to, dili siya masakay motor pag-abot nako. Nahadlok siya nako, di siya pagunit kay yan siya nga imuha mo kung ipa-guante, ipa-salvage, ipapatay. Balangka ko mong kay tungod sa akong problema. Kung may problema din mo di ay. Basta ma'am, nagpuno-puno na akong problema. Akong mga pamilya, nagkabulag. Wala po inahan sa una. Pinasagdaan ko. Ayun na naguna. Dong, sura na dong, problema dong. Buena, Apat ganihan kadlaw na, gialarma na sab sa kapulisan sa Mabolo sa dakbayan sa Sugbo si Amorado kay nang hostage kini sa iyang mga kauban sud sa gitrabaho ang construction site sa Lubakay Street. Nagpatabang sa suwat ang Mabolo Police kay nagka-agresibo si Amorado kinsa armado og kabilya og nag-atang sa pultahan sa construction site. Unang gipatiran sa kapulisan ang pultahan, apan pakyas sila sa pagsud. Giwat nila ang pag-abot sa ram nga may gigamit sa pagguba sa pultahan. Mipabuto og warning shot ang kapulisan og hingpit nilang nakuptan si Renante nga nagbarag-barag kay sabog kini sa ginadaling drogas. Tubag ba? Ha? Nakasuyod. Nakasuyod ka? Kaya nakatapos ng suyod. O, sir? O, sir, Katang surrender ka niya ba? Ha? Katang surrender ka niya. Nasayran nga dadala sa tambalanan ang gigagaw ni ini nga si Marieta human niya pokpoka og 2x2. Mo ba? Dire, among unungan dire na siya. Tabangan mo siya. Ya siya, mo nang kauya. Ibunalan to niyang yang ate. Di umpog ko kadas maka, wala umpog ko ikabunan. Dadun na unta sa ila sa Negros Renante tungod sa kahimtang sa iyang pangunahuna. Apan nakadagan pa ingon sa Talisay, diin suway kining miambak sa skywalk. Ryan Sorote, News 5. Tulo ang nalandig sa tambalanan, human gidaro sa naghaguros nga auto nga gimaniyo sa hubog. Sayo ganiyang buntag sa may North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandaue. Ray Pasaporte, Suginlimi. Dinhi sa Dan E. Uberes Corner Uwano Avenue sa North Reclamation Area sa Dakbayan sa Mandaue. Nag-urong ang naguba nga Toyota Vios humandas magisalaing sakyanan. Matud sa driver niini, paingon siyang maghatod siyang anak sa tunghaan sa Talamban gikan sa Dakbayan sa Talisay. Ang
kato siyang auto is padong siya straight siya. And then go na mi siya is grabe na niya kakusog. So ang katong motor nga na in front of him kay stop naman ang iyang lane, iyang iyang dasmagan. Pero ako is mao pa na ako pag hinahina yung forward, pero forward na gid ko gamay. So ang nahitabo kay naigo gyud ko niya, sumutong naana siya. So ang katong newsboy ditong dapita, duha ka newsboy iya sang gidasmagan. Wala gyud siya ni minor, wala siya tanan. Nailhan ang driver sa nakadasmag base sa lisensya niini nga si Lourdes Hornales, taga Dica Homes sa Dakbayan sa Lapu-Lapu kinsa gituuhang hubog kay duna pay beer sa sud sa iyang sakyanan. Sa nakuang video footage sa command center sa Traffic Division sa Mandawi City, makita sa unahan ang sakyanan ni Hornales nga nagsignal para left turn samtang naguna kaniya ang motorsiklo nga gimaneho ni Matt Gerald Alan Sirudo. Kinsa paingon sab mo left turn apan miminor kini kay stop signal na. Ang duha ka lalaki nga nagbarog sa kilid sa Center Island, nakugang dihang padong na kanila ang auto. Hinungdan sa ilang pagkalagpot sa ibabaw sa Center Island, human maigo samtang gidarusab ang motorsiklo paingon sa tunga-tunga una pagkini midasmag sa laing auto. Nailhan ang mga lalaking nagbarog silang Jose Alinsog, usa ka newsboy og Dominador Malasarte, tindiro og bottled water kinsa giingong maoy nagrabihan. Ang nagrabihan sir katong usa ka newsboy? Katong newsboy kay ang tuway-tuway ato nagawas man. Ako lang sir, no-comment lang sir. Pero naka-inom ka sir? Comment lang sir. Sino nasmag? Itong doon tao, nagtindog lang ito sa daplin. Yang motor ka, hunong, yung dumbol. Pag humagdumbol, naigo po siya atong ni kuan mo ko niya sa signal light. Ni apas siya signal light ba? Biting. Oo, biting light. Pero wala, stop na yun. Hunong nagutong motor. Naghunong na. Iyang giigo yun. Hindi mo hindi pa likod yun? Oo, diyan sir. Positive may gigo akin eh. Gini siya. Positive siya. Ray Pasaporte, News 5. Autopsy report mi pakita nga way nahitabong rape sa babay kinsa gipatay sa iyang bayaw. Sumala sa report ni Medical Legal Officer Filino Brunya Jr. ang gikamatyan sa 27 anyos nga si Manilin Sabalya mao ang mga samad ug bunog nga nadawat dihang gibunala ng ulo niini. Gipanghimakak usab sa bayaw ni Manilin nga si Alfonso Sabalya nga iyang gilugos ang iyang bayaw apan miangkon sa krimen nga pagpatay niini. Sumala pa sa iyang pamahayag, gibunala niya og martilyo ang ulo ug gihigtan ang liog ug alambre sa wala pa niya gitambog sa kanal ang patayng lawas. Nakita na niya itong Domingo ang pilot episode sa Tara Na, ang labing bagong informative travel-oriented show sa TV5 Cebu. Niya itong Sabado sa gabi, gipahigayon ang grand launching ni nga gitambungan ni JP Laucatsera. Dinhi sa dakong hawanan sa Cordova Wharf, gipahigayon ni atong Sabado sa gabi ang ingranding launching sa labing bagong informative travel-oriented show sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas. Makita na matag adlaw Domingo, sugod alas 7:30 hangtod alas 8:30 sa buntag ang Tara Na nga mopasigarbo sa mga lugar o tourist destinations sa Sugbo ug sa mga silingang lalawigan. It's Gino Gachi. Ug kay lumad nga taga Cordova ang usa sa mga main host ni ini nga si Cordova Vice Mayor Tetche Sitoy Cho, unang gilaag sa Tara Na ang ilang lugar. I would like to help Cebu, in promotion to tourism, ang ato ang syudad, ang ato ang probinsya. Ilang gisuroy ang mga gipasigarbo mga dapit sa lungsod sa Cordova sama sa Hilutungan Island ingon man ang ilang mga pagkaon. Silang kapatid Benjo Leoncio ug Gino Galicia mo ay mga co-host ni Vice Mayor Tetche Sitoy Cho. Gipaila na sa publiko ang pinakabagong informative travel show nga makita sa telebisyon matag adlong Domingo alas 7:30 hangtod alas 8:30 sa buntag sa naginusarang Happy Network sa Pilipinas ang TV5. Nanukad na lamang din sa Cordova, kini si JP Laucatsera, News 5.
Pangu sa Police Aviation Security Group nagkigtagbo sa pribadong nagduma karon sa Mactan Cebu International Airport aron hisutan ang seguridad sa umaabot nga APEC Summit. King Perez, Suginlimi. Nunot sa nagsingabot nga APEC Summit, naobserbaran sa Aviation Security Group nga daghang foreign tourists ang nagsugod na og tagsa sa nasod. Mao nga dunay giandam nga airport security measures sa mong buhatan sa mga flights gikan Manila paingon sa Sugbo alang sa mong kalihukan. Duna na sa koordinasyon ng aviation security sa banghing tungtang buhatan nga nangandam sa APEC, sama sa Police Regional Office 7 ug Civil Aviation Authority of the Philippines (CONCAAP). Wapas rin nakitang security threat subay sa impormasyon nga ilang nakolekta. The aviation security is mandated as a representative of the Philippine National Police when it comes to aviation matters, related matters. Yun po ang ano natin dyan. Kasi we are also required to implement rules and regulations. We support the CAAP, the Office of Transportation Security. Siguro kung para ma-clarify natin ano yung Office of Transportation Security, ito po yung mga screeners natin. Tuyong miyari sa Sugbo kagahapon si Police Chief Superintendent Francisco Balagtas. Aron tauran og medalya ng kagalingan ang 5 ka mga pulis sa Mactan Cebu International Airport nga nakadakop og usa ka Taiwanese national paingon sa Manila nga dunay dalang mga armas. Usasab sa iyang mga tuyo mao pakighinabi sa mga pribadong nagduma sa MCIA nga mao ang GMR Megawide Cebu Airport Corporation. Lakip silang gihisgutan ang pag-harmonize sa security plan alang sa APEC. Yung daily flight to natin, we are, kung mapapansin nyo, nag-i-increase na yung mga foreign visitors natin dito because of APEC. King Perez, News 5. Gatusan ka mga student volunteers gikan sa nagkalalayang universidad sa Sugbo ang mipakita og intensyon sa paghatag og libreng serbisyo ngadto sa Kapitolyo alang sa nagsingabot nga APEC Summit. Gipahibaw sa provincial capital nga sa pagkakaron misaad na og usa ka gatos ka mga tinunan ang University of San Carlos nga mao'y mutabang sa mga kalihukan sa APEC, ilabi na nagkataas na ang ihap sa meetings nga ipaygayon sugod karong buwan sa Setyembre. 65 ka mga technical working group meetings ang gikatakdang mahitabo sa nagkalain-laing accredited hotels dinhi sa Sugbo. Mao nga nagkinahanglan ang Kapitolyo og di mo menos 300 ka mga volunteers. Ang oras nga gigahin sa mga student volunteers mahimong i-credit ngadto sa ilang praktikum. Samtang gisaad na sab sa DPWH nga sa usa ka buwan pa di pa moabot ang mga delegado, hunungon na nila ang pag-ayo sa mga road projects nga mao'y makaingon sa trapiko. Sa kinatibukan, 90% ng andam ang Sugbo alang sa maong kalihukan. Undangon ang tanong trabaho to volunteer, pero bisan pa og wala ang mga estudyante na asa ginagpatuha nga daghang kaayong ning volunteer ba nga mga bagong graduate o katong mga gusto lang sila mag-volunteer sa that time. Ang pagsaka sa presyo sa fuel karong tuiga igo nang hinungdan alang sa pundok sa mamumuo nga angayan pasakaan ang minimum wage sa rehiyon. Apan sa konsultasyon nga gihimo sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, adunay indikasyon nga mikunhod ang poverty rate sa rehiyon samtang stable usab ang mga presyo sa mga palaliton. Andrea Patanya, Suginlimi. Maayong balita ang misugat sa pipila ka mga motorista karong buntag kay mikunhod og 25 centavos ang presyo sa diesel karong adlaw. Ang mga kompaniyang miapil sa rollback mao ang Petron, Shell, Sea Oil, PTT Philippines ug Phoenix Petroleum. Apan wa nila hilabti ang kasamtangang presyo sa gasolina. Samtang ang Flying V mipakunhod sa presyo sa ilang biodiesel og 30 centavos matag litro ug 10 centavos matag litro sa gasolina. Kining POJ driver nga si Edfren nga nagpatubil kaganiha, wa matagbaw sa maong rollback ug naghinaot gihapon nga mausbawan ang kasamtangang 7 pesos nga minimum fare sa PUJ dinhi sa Central Visayas. Kuwang pa? Kuwang pa? Tanan ninyo angay nagibalik sa kuan ang BB 750? Okay, lisodo yung among kuan income ibanan lang gyapon sa kanang 25 di po na kayo ka kuan sa among income sa among kinadlaw nga kuan kay sunod siguro sunod semana na tubo na sad na. Sa kinatibukan, mukabat na ngadto sa 5 pesos ug 69 centavos ang net increase sa presyo sa gasolina sukad Enero 1 ning tuiga, samtang 96 centavos ang net increase sa presyo sa diesel.
Ang LPG ray mikunhod ang presyo diin mikabat sa 6 pesos ug 60 centavos ang net decrease niini matag kilo. Ang overall increase sa presyo sa gasolina ug diesel karong tuiga ug uban pang mga bayranan maoy rason ni Jose Tomongha pangu sa Alliance of Progressive Labor kun APL kun nganong angay patasan ang kasamtangang 340 pesos nga minimum nga suhulan sa Metro Cebu. Gipadayag kini niya atul sa wage consultation nga gipasiugdahan sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board kun RTWPB7. Wa misumite og wage increase petition ng APL apan tungod kay milabay na ang usa ka tuig human ang implementasyon sa RTWPB7 Wage Order No. 18 nga nag-aprobar sa 13 pesos nga cost of living allowance ug pag-integrate niini sa basic pay. Responsibilidad sa RTWPB nga mopahigayon og konsultasyon aron pagsuta kung angay na sa patasan ang suhulan. Actually, doon na need, no? Una, ganiwa, nag-iskuti sa DTI ug sa NIDA ang pag-increase sa tuition fee o niya ang atong electricity o ang water na to o uban pa sa bugas, no? Pwedeng pagsaka sa bugas karon. Mi presentar sab sa mga present economic factors ang nagkadaiyang miyembro sa RTWPB sama ni National Economic and Development Authority kun NEDA 7 Director Efren Carrion kansang mi pahibaw nga nagkaubos ang poverty rate sa rehiyon ug 1% matag tuig sud sa last 5 years. Samtang ang Department of Trade and Industry 7 mi pahibaw nga nagpabiling stable ang presyo sa basic ug prime commodities sa rehiyon apan ang presyo sa construction materials hilabi na ang semento maoy ni saka tungod sa sunod-sunod nga mga kalamidad. Si Fred Escalona sa PhilExport Cebu supak sa wage increase kay di kuno ni kaya sa ilang mga miyembro hilabi na tungod sa nagkadakong operation expenses nila hatud sa nagalain-laing suliran sama sa port congestion ug truck ban. Angay matud pa nga hatagan og investment ang pag-train sa mga unskilled workers ug di ang wage increase. I-consolidate sa RTWPB7 ang kanang impormasyon nga gipresentar sa ilang mga miyembro atol sa gipahigayong konsultasyon kaganiha ug ila dayon tun-an kung angayan na bagyod nga magpatawag og public hearing alang sa wage increase karong tuiga. Samtang gipahibaw ni Lole 7 Regional Director Ezekiel Sarcauga nga sa 43,000 ka mga kompanya sa rehiyon, target nila nga ma-inspeksyon karong tuiga ang kapin 5,000 ka mga kompanya aron pagsuta kung ilang gipatuman ang minimum wage ug uban pang labor-related laws aron kahatagan og certificate of compliance. Every time there are deficiencies when they get to our establishments, they will allow the company to do corrections of deficiencies for 10 days from the time that they are given the notice of resort. Andrea Patenia, News 5. 15 ka mga bagong hospital beds nga gipahimutang sa temporaryong Cebu City Medical Center gibindisyonan ganihang buntag uban ang bagong ambulansya. Si Father Kyle Tabo-Tabo sa Santo Rosario Parish mo'y mibindita sa mga bagong gamit sa mong tambalanan nga gisaksihan ni Mayor Michael Rama. Ang ambulansya nagkantidad og 1.5 milyones pesos nga gidonate sa City Disaster Funds samtang si Roberto Ragu nga kani kawani sa City Hall mo'y nagpanindot sa Comfort Lounge nga gibuksan sab kaganina. Matud ni Rama nga anaa kanunay sa iyang hunahuna ug kasing-kasing ang CCMC. That while we just had the opening of the bid of CCMC, and that opening has always been preceded and will continue to be preceded as the whole procedure will be pursued. Nangita na karon og paagi ang Kapitolyo kung unsaon nga mapadali ang pagpada sa patayng lawas ni Indra Marie Sarong Jones kinsa gipatay sa iyang bana nga si Avery didto sa Louisiana sa nasod nga Amerika sa miaging semana. Matod sa Kapitolyo, nagkigtagbo na ang pamilyang Sarong sa buhatan sa Department of Foreign Affairs din gipa-fill up sila og mga gikinahanglang dokumento. Kung maaprubahan sa ang mga papeles, mahimo nang makalarga ang pamilya sa Amerika aron personal nga kuhaon padung sa pinamungahan ang patayng lawas ni Indra. Gipasalig hinuon sa Kapitolyo nga mutabang sila sa pamilya sa higayong anaa na dinhi sa nasod ang patayng lawas sa ilang anak. Di buot sa pamilya nga ipakremate ang lawas ni Indra Marie.
then ato silang tabangan sa mga mga pahimutang sa burial o sa paghaya. So si Governor David mismo mo atal sa tiyagsuwat ato sa DFA o sa embassy mag-request ba na tagaan sila assistance. Caught in the act ang usa ka pulis nga nagpat session sud sa usa ka drug den sa barangay San Roque sa Dakbayan sa Sugbo. Mga kailaw kauban niining pulis nahingangha sa binuhatan niini. Samtang notadong drug pusher sa barangay Suba hingpit nang nasikop. Ryan Sorote, Sugun Lini. Maayo mo siya. Ligdo na pagkatao. Pero karon ay intel no. Nakugang si SP1 Jaime Misa sa pagka-aresto sa iyang bok o kabatchmate sa pagkapulis na si PO2 Rolito Estrobo kinsa naatlang naghit-hit og shabu sa sudlon nga bahin sa Arellano Boulevard sa barangay San Roque sa Dakbayan sa Sugbo. Nagroving sa lugar ang mga sakop sa Cebu City Public Safety Company nga gipangluhan ni SP1 Misa dihang dunay miduol ug mipahibaw kanila nga dunay nagpat session sa dapit. Sa ilang pagsud sa balay nga gihimong drug den, ilang naatlan si Estrobo nga naghit-hit og shabu samtang nagduwa og karera silang Carlo Magno og Shone Mario Dumon. Nagpanglingo-lingo si Misa sa pagkakita niya sa iyang bok nga gipusasan samtang gabarag-barag og dunay gibit-bit nga drug paraphernalia. Yan na sakit mo siya ni. Yan na mo. Oh, pag-iwan niyo mo sir. Sa sakit. Wasab makatuo si Cebu City Intelligence Branch Head Police Superintendent Romeo Santander nga nagubo na sa ginading droga si Estrobo nga iyang gihulagway nga maing tao. Usa si Santander sa mitrain nilang Misa og Estrobo sa Regional Public Safety Battalion sa lungsod sa Cebu nga niadtong tuig 2002 mo nga nakailas yan ini og kadua sab niya kaniadto sa basketball. Okay, one thing for sure, ma'am, is sa higher ups na to, especially RD, would not tolerate this kind of kanang siguro problema, ma'am, sa organization. Tawag na to na gabi ka talagang problemado, ma'am, no? Nasa Iran nga gilabay sa probinsya sa Siquijor si Estrobo, pipila ka tuig nang nakalabay, human giingong lambigit sa ginadring drogas, samtang na-assign sa Waterfront Police Station. Giso si sab sa kapulisan kung tinuod ba, nga wa na kini ma-report sa trabaho tungod sa iyang bisyo o ang giingong pagkalambigit na niini sa mga ilegal nga kalihukan. Nagkauban niya sa RMG pa sa Cebu nga. And then, dismayado ko sa pagkakaroon sa nadangatang niya kaya mo ko sa magtuo nga mao na napusasan na giyod sa Cebu City Intelligence Branch ang notadong drug pusher sa Magsaysay Street sa Barangay Suba nga si Junli Honce alias Saddam pasado alas 9 kagabi. Kanunay nga makaipsod sa Saddam sa himong anti-drug operation sa CIB kay kanunay kintabangan sa iyang mga silingan aron makasibat. Dunay concerned citizen ang mitao sa CIB o human sa duha ka semana nga pagpaniid gihimo ang bypass operation. 118 ka pakete sa shabu og halin ang nasakmit gikan kang Saddam. Makita ninyo sa area, lisod kayo, dali ra kayo tabok sa kabalay, dali ra siya makatagan, dali ra po siya makalayan. So, usapon ni sa gireklamo sa mga residente dihan Tapita. Mag-ulong ko naman. Ha? Ulong ko naman. Ryan Sorote, News 5. Gikumpilmar sa Regional Personnel and Human Resource Development Division Head Renato Dugan nga usa ka active police ang nasikop sa Cebu City Police Public Safety Battalion kagabi. Sukad November 2014 na-deploy sa Police Regional Office si PO2 Rolito Estroba nga nahibaw ang gi-assign sa Siquijor Provincial Police Office. Kay nakasumiti na sa kustudiya ang Public Safety Company sa Dinakpan, di na kini ibalin sa Personal Holding and Accounting Office. Sutawon karon kung ngano aniya siya sa Sugbo nga tuaman unta sa Siquijor ang iyang assignment. Matud ni Police Superintendent Renato Dugan nga nabutang sa hot seat ang kapulisan subay sa iyang pagkasikop. Definitely. Given na siya.
Gipasalig sa pangu sa Cebu City Public Safety Company ang uban nilang tahas karon nga gimanduan sila sa ilang labaw nga motabang sa 11 ka police stations sa syudad alang sa anti-drug operations. King Perez, Suginlimi. Lakip sa tahas karon sa Cebu City Public Safety Company mao ang pagtabang og pagpanakop sa mga drug pushers. Kinisubay sa mandato ni Cebu City Police Officer in Charge Marciano Batiancela nga tabangan ng 11 ka mga police stations sa syudad. Kay nung duman nga 8 ka police stations ang gi-identify sa Cebu City Intelligence Branch nga hinay ang anti-drug operations. Giklaro sa hepe sa Public Safety Company nga di makaapekto silang unit ang kamanduan ni Batiancela. Ilabi na nga sila ang gisangunan sa pagpangronda sa kabukiran sa Dakbayan. Actually, in place naman ang atong mga personnel sa bukid. Yesterday nga ang atong pulis sa bukid dito sa Tuong nakadakop nga karon natay tulo ka detachment. Gipatawag kagahapon ni Batiancela mga station commanders alang sa pagpresentar sa ilang mga kalampusan. Gitagaan ni Batiancela og last chance ang mga station commanders nga dunay hinay nga anti-drug operations. Misad si Batiancela nga mogawas ang latest performance assessment sa mga police stations subay sa anti-illegal drug operations karong tapos buwan. That is another story. Abangan natin. King Perez, News 5. Maukat to ang mga balita sa Aksyon Bisaya kinisiglan sa ako. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid. Kay di lang kutob sa balita. Aksyon!